Managlahi sab ang pamaagi sa mga Cagayanon sa pagsugat sa bag-ong tuig. Samtang generally peaceful o walay natalang dili maayong insidente sa pagsugat sa bagong tuig sa Cagayan de Oro City sumala sa kapulisan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa pagsulod sa tuig 2026, managlahi ang pamaagi sa mga Cagayanon sa pagsugat niini ang pamilyang Baktong. Simple nga giselebrar ang pagsulod sa bagong tuig, pinaagi sa pagsimba sa ilang tibuok banay sa St. Augustine Metropolitan Cathedral. Nagsalo-salo sabdayon sila sa puto bumbong nga ginabaligya gawas lang sa simbahan. Magkatapok ni magkaroon sa kada tuig na sa ulong namang bagong tuig nga magkatapok na mag-amputan nga bayin sa sunod nga tuig. Ang importante sa kuha kay kanang nagkiunausa lang gyud mitanan sa amo ang kanang sa amo ang balay. Tuna sa ipipila nga gipangandaman gyud ang pagsugat sa bagong tuig sama na lamang sa managsilingan sa Zone 8 Extension sa Barangay Patag sa Cagayan de Oro City. Diin usa ka street year-end party ang ilang gimuntar kilid sa dalan. Kumpleto sa padula, regalo ug mga pagkaon. Naanda na gyud daw nila kini matag bagong tuig. Lisod yun ang panahon pero amo kihatagan og gigayon nga maka-celebrate gyud ni nga karon tuiga. Pag-abot sa alas 12 sa tungang gabi, gidagsa sab sa pipila ka mga Cagayanon ang Cagayan Bridge aron saksihan ang fireworks display nga nagpahayag sa kalangitan sa tibuok syudad. Hindi naman mayakuan, kahit hindi masyadong bongga diri sa spot, okay lang. Sumala sa Cagayan de Oro City Police Station 1 nga maoy gamonitor sa sentrong bahin sa syudad. Wala kunoy firecracker related incident nga natala atol sa pagsugat sa bagong tuig. Pagsugod sa atong ligtas kapaskuhan 2025 no sa programa sa PNP, safety until sa paabot nato na kuan Black Nazarene 2026 ato ning i-maintain ang atong peace and order sa atong area. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.